Ang komedyanteng si Vic Soto ni butyag nga nalipay siya nga nagpakasal na ang iyang anak-anak nga si Aiza Sigera ug ang girlfriend niini nga si Liza Dino. Sa press con sa 2014 Metro Manila Film Festival entry My Big Bossing, matod ni Vic nga iyang gisuportahan si Aiza. Bisan pa magdunay ubang tao nga dili makasabot sa desisyon sa singer. Dugang ni Vic nga kung ang couple magpakasal og balik sa Manila, posibleng magninong siya alang sa duha. Si Aiza nagsugod sa iyang showbiz career niadtong 1987 isip 3-year-old contestant sa Little Miss Philippines sa Itbulaga. Nigawas pod si Aiza sa OK Ka Fairy Co movies ni Vic Soto o nakatrabaho sa pang-aktor sa mga TV ug movie projects.